Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhat. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang, ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitaganaalang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, Tao, ingna ang Pangulo sa Tero, nga nagingon ang Ginoong Diyos, garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios, og naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa mga kadagatan. Apan tao ka lamang. Bisan tuod, nagpakamaalamon ka, daw Diyos. Nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam og sa labutan, nadato ka og nakatigom og daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midugang kag kadato, ug tungod niini nagarbuso ka. Busa nagingon ako, ang Ginoong Diyos, kay maalamon ka man kaha, daw Diyos, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Pakyawan nila ang ilang espada batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kinahilladman ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ta kung moingon ka ba lang gihapon, ako usa ka Dios sa atubangan sa mupatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro sa kamot sa mga langyaw nga wala mo tuo sa Dios. Ako ang Ginoong Dios naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila, ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tawo. Kung wala pa ako mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigar mo nga masay panon. Ang among kaugalingong kamot, maoy nakapadaog, walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Unsaon gud pagpabuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, pagpadagan sa duruha ka tawo ug napulo ka libo, gawas to nagbaligya kanila, ug ang Ginoo mitugyan kanila. Haduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan, ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat og katarong ngadto sa ilang katawhan. Sa iyang mga alagad, maugayod siya. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios
kaysa sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pagayo, pusa nangutana sila, nan, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, inaglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono, diha sa bagong kalibutan, kamong napuglog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan kupagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon nauna maulahi ug daghan karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ni Kristo, maayong udto ka natong tanan. Naigisulti si Jesus sa itong Ebanghelyo karon ba nga makapokurat. Ningon si Jesus ha, i-analyze ko yung tarong, masayon pa kuno sa usa ka camel, kanang hayop ba nga camel, di lang camel nga toyo, masayon pa kuno sa usa ka camel nga makalusot siya sa buho sa dagom kaysa sa usa ka dato nga malangit, makasulod sa gingharian sa langit. Samtang nang basa ko ba, samtang na malandong ko ani, luoy din ning mahimot ang dato dai no? Imron matag dito kasulod sa langit di ay, no? Unya kasagaran na bagid nato nangandoy mahimong dato. Mga lining kamo tag trabaho kay aron masinso ta, madato ta, di ba? Pero mga igsoon mo, huwag yun ay pasabot ni Jesus sa Ebanghelyo karon. Basta kay feeling ninyo, dautan ba yun mahimong dato? Atong klaruhon ha, di yun dautan ang mahimong dato. Ang pasabot ni Jesus sa Ebanghelyo karon, nga pag-ingon niya nga masayon pa sa usa ka camel sa pagsulod sa buho sa dagom kaysa sa usa ka dato nga masulod sa gingharian, no? Atong klaruhon, dili gyud dautan mahimong dato. Di dautan nga daghan tag kwarta o saon taman kukugihan ka. Nya kanang uban ka tinapulan sa din na nimo kung kugihan ka. Ang pasidaan na jud ang warning ni Jesus ani nga gospel, ang pasabot niya nga di natutugutan nga kaning atong kwarta, kaning atong kabtangan, kaning atong mapalit din sa kalibutan, maoy mo diktar sa atong kinabuhi, maoy mo kontrol nato. O mo ni pasabot ni Jesus kay ang ato arbang tendency kitang mga tao, apil ang mga pari, apil gid ko ana, ang tendency nato samtang magkadaghan ng atong kwarta, samtang magkadaghan ng atong mga properties, mga naipundar, kani bitawng mas musalig na ta sa atong kaugalingon kaysa sa Dios. Kana bitawng kaya ra nako ni daghan mo ko investments, kaya ra nako ni daghan mo ko negosyo, kaya ra nako ni sa pagpablimahon nako, ano ka problema? Hanay nako tanan. O hinay-hinay kay tungod kay kaya ra nako ni tanan, makalimot na ka anam day Dios di ay. No? Kung nakabantay mo, kung uhawon mo, unsa man yung pangitaon? Makita ba mo rice? Di ba dili? Kung uhawon ta, mangita din tag tubig, di ba? Ingon ana po'y mahitabo nato, mga igsuon. Kung mabati nato nga nagkinahanglan tag Ginoo sa tong kaugalingon, mangita kita Ginoo. Pero kung di na ta maka tungod lagi kay daghan na tag gisalig sa kwarta, gisalig sa atong mga negosyo, gisalig sa atong kanang mga properties, ay ti pangita pag Dios, sa pamanan Dios diha ka secure taning kalibutan. Muna nga ang pasabot ni Jesus karon nga muangkon tas nung kaugalingon nga magpaubos ta nga kani bitawng mahimo tang kabus sa espiritu. Now, mga igsuon, kung nay mosulti nga lisod man kay na Father, o yung saom na Father nga magpaubsahanon Father. Now, labi na tong kamilyo nga musod sa dagom, atong hinduman ang giingon ni Jesus karon sa Ebanghelyo. Alang sa tao imposible, apan alang sa Dios ang tanan posible. Muna mga igsuon, daghan man o gamay ang mga butang nga naangko nato sa kalibutan, apan natong hinduman nga usa ra gyud ang pinakagikinahanglan natong tanan.
ug walay lain mao ang Dios. Amen. Palihog tindog. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa nang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nag-aawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa nanmong mga anghel sa langit. Sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu o pagsantos ning magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadini ug alang sa nang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon no pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na tas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa nang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong paginig sa unay. Peace be with you. Peace.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Palihog tindog. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinagi ni sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagkahimo nga mas mahisama kaniya. Itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Atong pasalamatan atong mga liturgical ministers, kauban atong kamadrihan, ang atong choir, ato ang PYM ug ang kitang tanan nga misimba karon dinhi og sa online. Atong hatagan o makusog nga pakpak ang matag usa kanato. Alang sa mga nagsaulog silang birthday o wedding anniversary, mahimo kamumudong diri sa tubangan human sa itong santos nga misa para sa iyong nilain na panalangin. Akong balikon, birthday o wedding anniversary. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.